1, 2, 3. Uncle Moto. What's up sa inyo mga angkol? Maayong adlaw sa inyo ang tanan dira. Uncle Moto TV. So karon nato diri sa Shelbing Kungan, padulong taog Baganga Davao Oriental. So atangi kami mga angkol. Karon wala lamin nag motor, wala ko nagmotor karon mga angkol kay wala pa gyapon na ayo. So nagsakyanan ta karon mo na to ang service. Okay? Kita-kits mga angkol. Excited nga musubay sa dalan nga wala pa nato naagian ang paingon og Baganga pinaagi sa katiil kung diin ato makita ang sikat og halangdon nga Aliwagwag Falls. Sa pagsubay sa Compostela Katiil Road, among nakita nga daghan man dayog mga resorts o cafes nga maagian aning dalana. Timan-in ninyo kani sa inyong pagbisita ning dapita. Ato na dyan ko kaliwagwag. Kapuwag kita dire. Ulit kayo. Yun! Let's go! Aliwagwag. Mga gudlo sa kinabuhi nga dili kabayaran og salapi. Okay, dire ra yung plastar mga angkol ho. So na sila yung kiosk dire. Na pa lamisa. Na may baon mga angkol. Mga ukano. Pinakusgan nga adobings. Rices, paper plate. So ayaw mo kalimot og mga utensils. Let's food. Dira na dapita mga angkol oh. Pwede raman plastar diha og namoy dalang balon. Ang sunod unta namong adtuan kay ang Po Sandbar sa Kinablangan, Baganga. Apan pag-abot na mo dito, gisugat kami impormasyon gikan kang sir/ma'am nga dili kunhunas ngadto sa sandbar ug tagahawak kuno ang tubig. Nakadesisyon kami nga di na lang mo dayon. Bisita ka mo sa ilang Facebook page ug didto makakuha ka mo og saktong impormasyon sa tide sa inyong adlaw sa pagbisita sa Po Sandbar. Okay mga angkol, naabot na ta diri karon sa Sakayanan og pambot diri sa padulong sa San Victor Island. Gikan jud mi og sa Puo Sandbar pero take note mga angkol, wala mi nadayon dito sa Puo Sandbar kay karon si Manaha daw wala daw low tide. So kung kamo moadto mo diri sa Baganga na may plano mo bisita sa Puo Sandbar, mag-coordinate mo sa inyohang mga hotels or mga resorts. Mangutana mo kung low tide ba. Pwede man noon mo bisita sa Puo Sandbar pero para sa mga dili siya worth it at tuon kung nagani kuan dili nimo makita ang sandbar. So tagahawak daw ang tubig. Dili na mo type ng nanakay. Sandbar man namang tubig no. So namin sa San Victor karon. Saman. Mo ni ang San Victor Island. Island of Promise. Nawag sila yung mga accommodations. Air condition room accommodations. Ayos
What's up sa inyo mga uncle? So, manan may paniod to dire ganina, nag-order mi og butter chicken og kinilaw nila. Panalo kay mga uncle, tag 450 to ya. 450 ang butter chicken. Tapos ang kinilaw, ha? 350 ang butter chicken, kinilaw. Panalo, sulit jud tinod. Karon wala ko nag GoPro so dili ko sure kung unsay quality ani pero iPhone man eh. So, magtuyok ta sa isla, no? Okay? Gamay ra gid siya islaha mga angkol. Siguro matuyok ninyo mga 30 minutes pinakataas. Og sa amoang pagtuyok amo na pamatud-an nga tubangan ra gyud ang nindot liguan kay balas manggod sa uban nga part sa isla. Medyo bato siya og naay mga lumot. Pero overall mga angkol, Island Vibes isa ni sa mga pinakanindot nga isla nga ako ang nadtuan sukad-sukad. Okay, palakaw namin mga angkol. Pawa namin diri sa San Victor. Sulit jud kayo mga angkol. Promise dili jud ka mo magmahay. Og makaagi mo diri sa Baganga. Definitely worth the visit jud ang San Victor Island. Adto mo diri mga angkol, affordable siya. Nindot pa jud kayo, limpyo kayo ang isla mga angkol. Daghang kay kaliguan. Ug buutan kayo ang mga tigbantay. Kudos sa San Victor Island ug sa iyang mga staff. Daghang kay salamat sa pag-akomodar sa mga. Og stay tuned mga angkol, daghang pataglaag karon. Let's go. Dito na kita sa atong kasak-an sa duha ka gabi dinhi sa Baganga ang Belleza and Alicia na himutang sa baybay sa Barangay Bobon. Bisitaha ang ilang Facebook page aron ninyong makita nga naapod sila nga naara sa highway. So mga tokol, nalubat kay ko kol, so wala na ko nakapadayon og vlog dito sa San Victor pagpauli na mo. Pakita na ko sa inyo kung unsa nga mo ang gistehan mga angkol. Let's tara, sabay ta. So diri ang parking lot nila. Along the road lang ni siya. Mga tanan lang unya kung unsa ni siya nga barangay. Private ni siya nga private house ni siya nga ginaparentahan. So paits kay diri mga angkol na sila kusina. Na sila dia anang murag terrace na sila structure dia nga kuan. Tapos mao ni siya ang main house, diri lang mi nag-park. Makita ninyo. Okay. Good kay mga angkol. So ang among renta diri is 4-5 per night. So 4-5 per night mga angkol. I-contact lang ninyo, i-post na ko diri sa ang kaning ilahang Facebook page para makontak ninyo mga angkol. Okay kayo. So entire resort, entire house, entire beach house, beachfront mga angkol. Lindot kay mga angkol, fine sun, kita mo no. Muna siya ang main house. Tapos na sugbahanan diri. Tako kay mga angkol. So sa inyo ang 4-5 mga angkol, libre na ni siya ang kuan. Uling og kahoy, pwede na mo magkuan diya. Magsawa og luto diya. Kahit kay lang sugbahanan. Dagan nila sugbahanan mga angkol. Libre na. Libre na. Walay power diri pero generation na sila, generator diri. Generator ang gamit, so mag-refill lang na sila og crudo siguro sa generator para dili mo mawadan og suga gyud. Ilanan ng previous mga lingkuranan na sila tubig. So na sila lavatory, CR, okay lang. Pads na. Wala sila shower. Pero murag dili kon. Mag-delay na to. Okay. Ano ang room sa downstairs? Double ni siya nga bed. Actually, huwag na mo dala nga mga mating or banig o unsa ba? Sleeping bag. Pwede ra kayo mo dito ako kay space mga angkol. Okay. Okay. Watch kayo. May rooms diri. Yan pa isa ka room diri sa attic nila. So wala aircon mga angkol, electric fan lang. Pero solid. Samot na bitaw inani ang views sa imuhang sunrise. Palalala Baganga gayud.
ug unsay ayo anang beachfront ug walay seafoods mga angkol, di ba? Tara seafood hunting ta. Dire daplin sa highway dagan mong makita nga namaligig lobster, alimango, lukon, klasik-klasing kinason. Okay. Oh, nara. Ano ato ang panihapon karon? Pinubre lang, inato lang. Pinobre lang atong kuan kay wala lagi ta kalugsong. Wa ta kalugsong. Wa mi kapalit og tinapa. Ani na lang yung lagi. Nilang pangkuan ko lang gud ganang para nalay pangbangil-bangil lang gamay. Pinobre lang ta. Pangbangil-bangil lang Kani gamay. yung sleep club karon ba yung kita ni ba? Padayon kita sa paglaag. Mangadto kita sa Resort Cartagena sa barangay sa Lingkumot. Kapin 5 ka kilometros ra ang gilayon gikan sa atong gisak-an. Ngani makita ang usa sa pinakanindot nga lawa nga makita ug maliguan sa tibuok Pilipinas. Palalala Baganga. Sarap. Sunod destinasyon, ato nang adtuon, di kaayo layo, medyo tuyuonon, sobra 10 kilometros ang atong biyaheon, di makayag baktason, di isad kaya langoyon. Tara na sa sikat na Langoyon Beach Resort and Mangrove Park. Langoy mi te. Hi ma'am. Tem langoy mi. Na ba may food dire ma'am? Langoyon Beach Resort. Kapo kay lang area dire mga angkol. Medyo challenging lang gyud ang dalan pasulod. Tapos na siya sa Kinatumyan. Mga more or less mga 15 minutes gikan sa highway siguro ana. Yeah. Walay kuan. Dili siya kuan siya rough road siya. Woo! Ma, kamo dire kay Landong. Koy asa mag-order pagkaon koy? Ay mo, maghatag na sa menu. Okay. Salamat koy. $500. Kini gapo ni nga cottage. Di ba ang gwapo ligo ano? Okay. Tanaw. Wow, dire na kita dapat maniud to ma.
Humana mo diri sa Langoyon, nibalik kami sa among agi aron mabisita ang Curtain Falls. Napanapakyas kami og nasugamak sa kahasol sa biyahe. Kini ang mga pangitabo. Pwede na baktas, oy. Kahit 2 kilometers pa man di ay. Uy, kasapoy. Ito, dito pa. Di na po daw makay nagbaha daw sa taas. Nagbaha na daw. Tumigikan. Ah, dito magikan, ma'am? Oh, naglubog. Dili na maayo ang curtain, dili na na curtain. Dili na. Oh my God. Lubog na kayo. Alubog na kayo. Hawa na ganit itong mga bata. Ibalik ganit mo niya. Ah, Ulit na lang niya. Ay, di ay wala na kani ato dito, ma'am. Wala, upat ni. Ato, tapos di ato gid sila. Humala. Di pati ikaw, ma'am, di ato gid ka. Dito na gigikan. Uy, nga lubog. uy. Ulan ng god. Ini mama ba dili matuan? Dito ang ulan mo. Uy, Epic fail mga angkol. kaya man no. Kasi nung tapos Fail mga angkol. So ato ang tibok laag diri sa Baganga, Davao Oriental. Duha ka buk ang ato ang wala na laag. Ang Poo Sandbar og ang Curtain Falls. Sayang pero halangan na mag tuwa ng pugso no. Mas importante nga enjoy lang gihapon, gwapo lang gihapon ang ato experience diri sa Baganga overall. So dire na siguro tako to mga angkol. Kung bago pa mo diri sa akong channel, please like, share, subscribe. Og kinang Angkol Moto TV na kanunay nagaingon, ride smart, amping mga angkol. Hello. Hello. Hello horsey. Bye-bye horsey. Bye-bye horsey. Bye-bye horsey ba? Yeah. Clap clap.